Unsay nagkuha sa akong bike, no? Mahibal lang na ko kinsay nagkuha sa akong bike, makatilaw gyud ba? Ito sa ko sa unahan, be. Kaya bisag tuwa dito gidala. Kamas man daw kusog pa jud kaayo mo break ning bike ni Dudong Pawix. Tama. Muuli sa day ko sa mansion. Kanina radyo kong tinutuyok pinangitas ko ang bike ba? Wa jud na ako nakitaan. Gutom naman. May pagmuli sa ko sa balay kay mukaon. Pagitaon lang to na ko unya ini gumagkaon. Kinsa man ang bike gidala ni senyorita? Sakit ang dito. Senyorita man ako. Ito bang katawa? Bike ka. Kakinsa kaning bike yang kitakuan. Walay ka malay-malay si Dudong Pawix nga ako'y nagkuha sa iyong bike. Maria, nagunsa man ka diha? Mami! Nagbalay-balay ko, Mami! Maria, nagkaon na kasi mong lunch? Wala pa, Mami! Naunsa man ka? Kisa man imong gilingi-lingi diha? Alin nagkaon na dire? Okay, Mami! Perti jud ni si senyorita oh. Walay ka malay-malay yang mami nga naigitaguan siya nga bike. Natagbaw na to pangita ang tagi-ana ba? Senyorita, mo inang pakag-milk? Oh, Yaya! Pawix mo na oh. Masuko dito si Kisoy sa kuwaron ba? Kung makabalo siya, Mura magproblema. na nawala ang iyang bike. Ha? Yung bike nawala? Busugan ako, uy! Lala, si Dudong Pawix! Dudong Pawix! Unsay nawala nimo? Bike? Lagi Lucio, nanugway ramon to kong kanding. Gibili na ko sa unahan akong bike. Pagbalik na ko, wala naman. Na, Dudong Pawix! Gikuha na to sa lain! Kay nga no bitong gibilin-bilin nimo! Na, kinsa man po dahil nagkuha to. Paminaw na ko ba na ay nagbinuang sa kuha. Dayon sa dili ka akong itaguan ni senyorita nga bike. Patay! Nakit-anay ko ni Lucio kanina nga na ako kitaguan na bike. Lucio! Paniunda ka ni Mami! Unsa senyorita? Itawag lagi ka ni Mami! Paniwan daw ka! Pero tira ni senyorita. Bisag wala gitawag ni Reyna si Lucio ba? Ngano ka na siya? Unsa Lucio? Unsa gitaguan ni senyorita? Lucio! Alin na lagi diri ba? Gitawag ka ni Mami! O sige man ang kang entertain ana ni Dudong Pawix! Ang sa Dudong Pawix sa kay gitawag pa ko ni Reyna. Maldita jud ka ni si senyorita. Bisag wala hilabti ba? Dudong Pawix! Unsa rin nawala sa imuha? Nadunggan magutamo ni Lucio nag-istorya. Ay, clear. Ang akong bike. Nawala man good. Ikaw, Claire ba? Chismosa ka kayo! At mana na imong trabaho! Ako sa kong trabaho, senyorita! Unsa to Dudong Pawix? Nawala ang imong? Nawala ang akong bike na gigamit, Claire. Katisoy pag yun to. Uy! Claire, chismosa kay ka ba? Isulduhan ba mo ni Mami diri para magtrabaho, dili para magchismis? Mura lang ka si Lucio da! Nga naman ni si senyorita na intira ko man. Kung maistorya mi sa akong bike na nawala. Nga no ka ni siya ay. Sulod na dito, Claire, limpyo itong CR! At mana na imong trabaho! Maria, naunsa ka diha? Anong daw kay kagtingon? Wala, Mami! Never mind! Dudong Pawix! Away kini si senyorita oh. Kung mabaslan biya. Perti biya kay makahilak.